Higda naman ka diyan. Abi na kung manghihira ka. Asa ka si Pirino karon ba? Broken hearted ba itong mata ato? Pangitao lang itong mata ato ron eh. Gabi Pirino! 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 Lo! Pirino! Pirino! Be! Be, pakiluoy ka sa kuha, be. Balik ko ba? Be, mamba ko diri kung dili mo ko balikan, be. Pirino! Hoy! Hoy, Pirino! Pirino! Hoy! Hoy! Unsa man ka niya? Jun, kabangay ko nga wala pa si Bibi sa kuha. Ah! Ano man? Unsa dahilan di ay? Anong mambak man ka? Muamba ko diri, mulagad ko, Bibi. Ayaw pag binuwag ambag dyan, unsa naman ka padala man ka na nga oy. Sabay sa kuha, ako'y bahala nimo. Ato tayo na subaan na inchik. Ako'y bahala si mo atong istoryahan ng mga kasakit nimo. Ali. Giambak. Dali. Jun, tabangi ko para makabalik ko ka, Bibi. O Pirino, kanang problema nimo ron sa mga babae? Ako'y bahala si mo ato ta inchik. Mag-shot itong tuba. 60-40 ba? Unsa man ka? Tara, tara, tara. Kanay mo mga kasakit karon? Ato na tayo inchik. Mag-shot ta dito ha. Ang tuba. Dito ato pagawas mo mga kasakit. Tara. Oh. Si inchik ko. Nagtakos-takos sa siyang tuba. Ato na to. Tara. Chik! What's up, Tirana? Napila mo ng tuba ni mo? Kare, 100 gihapon. Wala maghapon ni nagbago ako presyo. Wala dyan po na bago yung presyo. Gihapon. Oh, nga ano man ni si Pirino. Mura man ni problemado. Birino, na, sakitan tao ni Chik. Gibiyahan siya yung bibi niya. Pero na Birino, ay siya tara na ito nagtuba. Chik, pa-order na, may tuba, bi. Sige na. Oo na, mugot kay imo dagway. Pero ayaw kabala ka, Pirino. Pag makatilaw ka sa kutuba, wala yun na imo problema. Oh, ganit Chik, no. Marang niya to midri, kay the best ka na yung tuba. Di ba, Pirino? Oh, Good shit. good shit gani kayo. Chik, tagay mig tuba daan, Chik. Bago kumuhatag sa kutuba, bayad sa mudaan. Pirino, lingkod sa dito, Ako rin bahala ning kayong Chik. Madiskartis ako. Ha? Lingkod sa dito. Chik, Oh, usaman. basi. Pwede mo shot ba? Unya na bayad ba? Tiri na pwede. Kay maluki ako tubaan. Karon pagani ko kabalik og display. Chik. Oh, usaman. Ayaw ka balaka. Na ako'y chika pa ilaila si Muha. Ha? Taga-asa man to? Naara diha. Sa Pikas Barrio ba? Ha? Asa na pikas baryo? Bago na ko naingon si Muha Chik. Tagay sa kugtuba. Ha? Ikaw ba? Maro jud kayo ka ba? Paunan jud ko nimo og chika. Sige. Pagbigyan ti ka karon. O kan natin dali. Oh, narao. Baso. Oh, Rino, tanawa. Nakadiskarte nung kayong Chik. Shata. Na. Hawdan ni mong mujaming, oy. Alangan. Kibalahan na akong chika si Inchik. Jun, si Bibi ba? Love gay na ko to siya ba? Shot. Tumuha shot. Tungong suryan na. Sige, shot. Dali, shot. Ayat, shoot na. Lagi na. Ipagawas na yung gibati ron. Kina. Shot na. Na. Jun, si Bibi ba? Love na gay na ko siya ba? Dili na ko siya biyaan ba? Naunsa na minong ka. Ay, kabala ka. Dili ka biyahan na to. Shot. John, di asa ka dyan ha. Mangisa ko kadali ha. Balik ka na ko ha. Mag-shot pa taro. Yate. Pila naman ka oras ba eh? Basta naman dugayang Pirino. Apason, siguro na ako itong bataa to ba? Basta naman itong bataa to? Yate, si Pirino. Basta naman ka diya higda naman ka diya. Sabi na kung manghihira ka. John, nga nung garo pa manggang. Gialimigas na ko diri ha. Yate, sabi na kung nanghihira ka. Pasanginan pa ko sa kuliraw.